sa atong kaugalingon. Unsa atong unsa may atong pugngan, no? Daghan atong pagkaon. Ang atong emotion, di ba? Oh, kung suko ka ika, dili ka madali kinala na akay pagpugong. Atong pagkaon pod, gusto ka mukaon og lami, kunya makadaot sa imong lawas. Kinala na agyo kay pagpugong, temperance. Okay. True temperance means the moderate use of that which is helpful and abstinence from that which is harmful. So kailangan naman kaigsuunan nga atong likayan ang mga butang or mga activity yung makadaot sa atong lawas. Atong himoon nga kanang makapaayugit sa atong lawas. So, matod pa sa kanang matod pa sa kanibitang na istorya nga ang gahatag sa ato og sakit kinsarman. Ha? Kita ra gihapon ang gahatag sa atong sakit. Kay ngano? Kulang ta og pagpugong. Pagpugong sa pagkaon, sa atong mga emotion, so diha mga kaigsuonan. So kinahanglan palayo ta sa mga alkohol, tabako o kani mga drugs na makadaot sa ato ang lawas. Oh, pag inom-inom, kinahanglan ato ginampugan mga kaigsuonan. Paggamit og sigarilyo o kanalabi kaning mga drugs na makadaot sa ato ang. So, naata diri, unsa may atong himuon para ma-overcome nato ang unhealthy habit o makuha nato ang new start. Ang pagpugong, no? Okay, una diri is identity and resolve the basic cause. Addiction is often symptoms. So, mga kaigsunan, addiction good ang maka kanang symptoms, kanang sintomas sa atong kaugalingon, no? Nga makahatag ka nato og kadaot sa atong lawas. Ikaduha, make a firm decision. I choose to quit now. Example, mahilig ka og inom og mga alak, mahilig ka mainom mo gamit og alcohol. Kinahanglan imong decision. Kinahanglan imong ka nga mukwit na ko karon. Kinahanglan ako ginong tumanon ang akong kaugalingon nga huna-huna nga mukwit yung ko. So kay decision, firm decision. Then number three, avoid persons and places that tempt you or me. Di ka moadto sa lugar nga daghang mga tentasyon nga makagamit ka sa butang at sa atong lawas. Sa mga tao, no, mga kaigsuonan, kinahanglan akong giingnan akong mga bata ganina, mga kaigsuonan ang ko chirbi ninyo, no? Kanang kamo kay gagmay pa man mo, kinahanglan magpili mo og inyuhang friends. Kay ngano ang mga amigo makahatag gyud na og kanabtang makainsya sa atoa. Labi nang makaamigo ka og kanang mga bugoy-bugoy na mabugoy pug ka. Pero og maka-friend ka og mga buutan, mabuutan pud, no? So kinahanglan dili gyud ta mo adto sa mga lugar nga naa dito ang mga tentasyon. Next here is take a walk and breath deeply. Then kanipong pag-exercise makatabang. Exercise gyud ta mga kaigsuonan ug kanang ginhawa gyud ta og kanang deep breath para nga mugawas tong mga dautan nga mga butang sa atong lawas, di ba? No? Then last here is drink plenty of water. Kinahanglan gyud nga instead nga imong inumon ang mga alak, mga drugs, tubig imnon kani mga sa ni maginom ka og mga soft drinks sa makadaot sa atong lawas. Kinahanglan na agitay pagpugong. Tubig ang pinaka the best nga atong yung imnon. So muna mga kaigsuonan, no? So, but since addiction is the work of the devil, we need more than human effort to overcome it. So kani daing
addiction mga kaigsuunan, muning trabaho ni Satanas, so kinahanglan ato yung likayan. No? Okay. Therefore, I say to you, whatever things you ask when you pray, believe that you receive them and you will have them. Mark chapter 11, verse 24. Sumubo ra kayo na yung atong hinamduman ng itay temperance kung sa atong kaugalingon. Natadiri the ABC of victory. Letter is ask. Asa man tamangayo, asa man tamangayo og tabang dito sa Ginoo. And then kun mangayo tag tabang kinahanglan letter B, we have to believe. Kinahanglan magtabang kinahanglan nga mutuog yung ka nga tabangan ka sa Ginoo. Then letter C, claim. So mana mga kaisod ang ABC of victory. So kinahanglan atong paon ang daugan karong gabiuna. Kadaugan nga mahimutang temperate sa tanang butang nga atong magahimuon diri sa kalibutan. Maying gabi sa tanang. Dungan tagpagpapi. Salamat. Atong hatag panahon sa opening song sa atong song leader. Akong gihangyong tanan sa pagtindog atong awiton atong theme song Victory in Jesus.
ta. Dios, gamhana ninintak na as kagabion. Nagapasalamat kami nganha kanimo Dios sa imuhang kaayo. Minintak na o Dios kagabion, salamat sa panahon nga imuhang gihatang. Ninintak na ani o Dios ang tanan nga mga seminaryan. Ikaw magapanalangin Ginoo niini. Ka, tungod ka ikaw naghatag usab kanila og mayong panglawas mao'y hinungdan nga sila nakabalik Ginoo og nakatambong agapadayon nining seminar. Pinasahi ako Dios naghangha kanimo inagi sa balang espiritu Angeles Mario Casanello, ikaw magapanalangin kaniya. Tagae siya o Dios og kaalam sa pagsabot sa mga topic nga iyaha karon pagadalhon. Nga kini madunggan o Dios sa mga seminaryan kini magahatag og kalipay, magahatag usab og kalig-on paglaom sa matag usa ngadto kanila. Salamat o Dios nga ikaw magpatalinghog sa pagampo ni takna. Kini tanan di pangayong gilauman. Ginapasalamatan sa ngalan ni Jesus nga among bugtong maluwas mao sa Ginoong Jesucristo. Amen.
Thank you for that beautiful song that we just heard. May gabi sa tanan, mga kaigsoonan. We welcome you tonight. Atong mga guests, atong mga members sa atong iglesia, og sigayod sa atong mga seminarians. Atong tanawon, kaway-kaway mga seminarians. Atong tanawon, salamat kayo sa inyo na sad niining laing kagabion. Atong pasalamatan ang Ginoo mga Igsoon nga makapadayon na sa ni anak kita, padayon sa atong revelation of hope. O ni anak sa tunga-tunga mga Igsoon. So maggabi atong na paman ugunsa diay kaanindot ang puloy-anan gagiandam sa atong ginatong tanan mga igsoon. O kita gayang tanan gusto gayud mo adto diay sa dili pa ako usab nga gitimbaya. Welcome sa atong mga viewers on the air wherever you are. Thank you for watching. Continue watching. And welcome again to all wherever, whatever part of the world are you in. Welcome. Okay, so karon nga kagabion mga igsoon, lain na sad nga swido ang atong paminawon o atong tun-an garon. Dinhi sa atong Revelation Hope Seminar, Bible Seminar. Atong tunaan karon ang laing manindot nga topic ang mahitungod sa mga sugo og sa grasya sa Dios. Nagkaanam kanindot, nagkaanam kabugat ang atong pagtuon, tunaan tagabii mga igsoon. So ayaw ninyo gayud og paninguha or paninguhaan ninyo nga makatambong gayud kamo sa matagabii antud mahuman kining atong pagtuon atong seminar diri. Okay. So unsa man ang mahitungod sa kasuguan og sa grasya sa Dios nga atong tun-an garon. Okay, sa dili pa magampo kita mga igsoon, iduko na to atong mga ulo. O Dios nga mga gahom sa tanan, ani ang nasab kami dakong pasalamat nga imong gitagaan og laing panahon nga aron kapagtuon nining among pagatun-an karon may tungod sa imong kasuguan og sa imong grasya. Tudlooy kami, tabangi kami, giyahi kami nga makakat-on nining mga butang lang ang tun-an matagabi. Ako usab giampo si Pastor Edwin sa iyang ngumabalik niyang tingog o kanan mga
nagpasiugda nga imong tabang giyahan nga aron kami maka magmalampuson sa pagwali sa mayong balita dili lang dinhi kundi sa tibuok kalibutan. Salamat kay Ginoo sa imong pagdungog kanamo kinintanan akong giduol gilauman nga dawat sa ngalan ni Jesus nga mabugtong manluwas. Amen. So unsa ang sugo ang mahitungod sa mga kasuguan sa Dios o ang grasya sa Dios? Mga igsoon, niya'y usa ka sugilanon, usa ka managhigugmaay mga batanon. Ang pangalan sa usa nga mao si Timothy, ug ang iyang uyab, ug ang iyang girlfriend nga si Thelma, naghigugmaay sila mga igsoon, ug si Tim ang iyang hunahuna o iyang goal sa life, iyang handom, nga mamahimo siyang usa ka doktor pagkahuman niya sa pag-eskwela. Og si pero sa wala pamahuman, samtang nag-eskwela pa kini si Tim mga igsoon, niabot ka niya ang usa ka-aksidente nga serious accident. O kini siya nabanggaan, sakyanan o naparalyze. O tungod niya ato mga igsoon, tungod sa aksidente nga serious, nahimo nga wala nay gahom ang igikan sa iyang liog hantud na sa iyang paa. So di na makalihok. Gingalaga quadriplegic. Kung nangahinumduman ninyo mga igsoon na usa ka banggitang artista. Ito bitang Superman nga maupod siya. Ay nahulog siya sa usa ka kabayo. O maukad to nga dili na makalihok ang iyang lawas. Ikan sa dughan nga gikan sa iyang hawak nga sa iyang taas sa iyang liog. Kini sila nahitabo kini ang istorya may tago mga igsoon nahitabo sa US. Oga samtang dito sa ospital si Tim hantud siya nayo dugay gayud maayo ang iyang iyang treatment no na gikan sa operation hantud nang kagawas hantud na sa iyang pag kagawas, sumuok kini ang nahitabo niini nga maong batanon mga igsoon. Pero bisan pa niini, wala kini makapahunong kaniya sa iyang hunahuna nga magpadayon sa iyang pagka doktor. So nagpadayon mga igsoon bisag ang iyang ang iyara makalihok iyang mga pipila katudlo or kamot tam or so nakapadayon. Og kini siya, og si lain bahin, si Tilma osa nagpadayon sa iyang pag-eskwela, pagka-nurse. Og hantod nga nahuman, kining duha, si Tim nahimong usa ka doktor, bisan pa man sa iyang aksidente, no? Og si Tilma osa ni-graduar sa iyang pagka-nurse. Og kini sila mga igsoon tungod sa ilang dedikasyon, tungod sa ilang handom, tungod sa ilang mga gisaad sa matag usa kanan sa ilang pagkamalampuson, sa ilang edukasyon, ila usab sundan ang ilang tinguha nga managkuyog sa tibok kinabuhi kini si Tilma iyang gipakaslan gayud kini si Tim. Mao kini ang ilang nga istorya mga igsoon. Nganong ako ning gisulti kay kini naay kalabutan nga susama usab nga istorya. Okay? Unsa man kini? Inseparable sweethearts ni sila mga igsoon. Mura niyo dili magkabulag tungod sa ilang gugma sa matag usa kanila. Dili sila magkabulag. So,
unsay atong makuha nini, mga igsoon? Okay? What enables this ambition youth to cope with such devastating calamity bisan sa ilang na ngon, mga igsoon? So let us examine. There are four guiding principles with this story about their relationship. Nga ato usab kining makuan. Unsa kin matun-an? Una nga prinsipyo, mga igsoon, nag-ingon din ni faith, pagtuo. Unsa nga pagtuo? His first guiding principle was mao kana una nga guiding principle. So, unsay pagtuo? Faith in God. So atong ibaling pagtuo sa atong Ginoo, usa ka importante usab nga butang. Sama kay Tim og ni Thelma, naa sila'y pagtuo sa nga usa kanila. Una nga bisan pa man sa nahitabo kay Tim, sila na nagayod. Yes, Tim had some question for the Lord. Nga anong nga bisan sa pagtuo, bisan sa iyang pagtuo sa Ginoo, nganong nahitabo kaniya? Daghang mga karon, mga igsoon, daghang mga Kristiyano karon naa sa simbahan o naa sa pagtuo, naa sa ilang nagpadayon sa pagserbi sa Dios. Pero maabot ang panahon nga naa gihapoy mga kasubanan nga maabot sa ilang kinabuhi. All of us has this a different kind of experience. Okay? So nakapangutana si Tim sa maunga iyang sitwasyon, mga igsoon. Diin ang Ginoo, where was God at the time of accident, his accident? Why did he allow it to happen? Ngano? So mao ni mga pangutana. Could such a God still be trusted? So daghang mga tao karon, mga igsoon, nga daghang mga pangutana, ngano unsay nahitabo, nganong ay namatay ang ilang mga mahal sa buhay, no? Sumuon ni mga igsoon, usa-usab nga lain nga nakuwaan ni Tim sa source of his strength, mga igsoon. While he was in paralyzed from the neck down, he was still functioning from his neck up. His mind was clear and his brain was alert. Naapod bisan pa na sa nitabo, mga igsoon, naa siya naapaghapon magamit niya ang iyang brain, maunga nakahuman siya. So the human mind is the most marvelous piece of God creation. Bisan pa mano so unsay sa iya nitabo. Ikaduha, mga igsoon, naa siya ang iyang pagtuo sa iyang kaugalingon, naa siya pagtuo. Naay pagtuo sa Ginoo, naay pagtuo usab sa iyang kaugalingon. Importante kayo, mga igsoon, nga kinahanglan naa kay pagtuo. Sa akong pagtrabaho, mga igsoon, akong nas diha ako'y usa ka kauban nga engineer nga nagingon, Mario, if this is just a piece of thing, a machine that is made by human, so you can fix it too. Kunana de, so gikinahanglan nga naatay pagtuo nga mahimo, naa kay pagtuo nga imo usab nga mabuhat kay gihimo ra sa ning tawo, no? Maayo kayo nga idea usab, no? Mao kana si Tim. He has faith in himself. Ang usa pa, the faith of his family, naa siya pagtuo nga iyang mga pamilya makatabang ganyan. Tim did not only have faith in God and in himself, he also drew up faith of his family, ang iyang mga pamilya nga nakauban ganyan, makatabang ganyan. His father, a pastor, stood by his side, mga igsoon. And his dedicated Christian mother cradled him
the second time. Loyal friend gave him inspiration and encouragement. Next paigsoon principle is action. Next is loyalty. So, mao ni ang mga prinsipyo, mga igsoon, nga gikinahanglan, especially the fourth one is love. There are so many questions that came her mind finally. He's like Thelma, iyang she finally decided to think that he would marry. No, mauntong nagkadayon sila mga igsoon. So, kining istoryang ilang atong nasabtan, may tungod nini nila no, sa ilang love story. This also tells us a story, reminds us of the story in the first century Psalm. Okay? There is another love story of two inseparable sweethearts. Unsa man ni mga igsoon? Man's name is Lo. Ang ngalan sa lalaki mga igsoon, Lo. Og ang ngalan sa babae is Grace. Okay? Ano mo siguro yun na mga igsoon. Si Tim og si Thelma, lahi sa kada ilang matag-usa kanila, lahi-lahi, di ba? Si Thelma naasay iyang kaugalingon, si Tim naasay iyang kaugalingon nga prinsipyo. But they needed to one another. Naasilay pagtuo sa patag-isa kanila. They trusted, no? They were in love with each other. They are sweethearts forever. Mao na mga igsoon, unsa man na ay pagtuo, na ay pagsalig. Okay, so unsa ni? So kining lalaki Lo og si Grace. Okay? So they are also different from each other. Lahi sila. But they need one another. Kinanglan nila kanunay. Nagkahigugmaay sila, they love each other and they live together as sweetheart forever. So kini sila dili gyud magkabulag, si Lo og si Grace. Okay. Just as the love affair of Tim and Thelda was guided by four precious principles. Unsa tong nga precious principle mga igsoon? Faith, action, loyalty, love one another, and also, the law and grace is also inspired by five unshakable principles. Okay? What are these principles? Let us now examine the relationship between the law and relation sa law og sigdigid sila magkabulag. Okay, atong tanaw. Una, dili ka makalimpyo. Okay? First, we need to look at the law. Ang si Lo, no, is described. Unsay Lo? Okay? Sa Exodus 20:3-17, mga igsoon, naa kining sugo nga gini the Ten Commandments. Atong lantawon, unsa ning maong prinsipyo. Okay? The Ten Commandments are based on the principle of unsa? Love. Mao na mga igsoon. Love. Love is the foundation of God's government. Mauni, kugma maigson. Kung atong tanawon, kung atong ibutang sa usa ka pulong ang Dios maigson, that is, the word is love. Love is the foundation of God's government. It is divided into two parts. Gibahin ni sa duha ka bahin. Okay? Ang usa maigson, mauni, love to God. Love to God. Ug ang usa ka bahin, love to men or fellow men. Okay, mo ni ang duha. Iman ni mga igsoon, duha ka parte. Ang usa ka bahin mao ni ang gugma sa Ginoo ug ang usa gugma sa isig ka tawo. Okay? Kita ni nato sa Exodus 3 ang gugma sa Ginoo. Ngadto sa 11. So ato ning tagsa-tagsaon mga igsoon. Aron sa uban nga wala pa makahibalo niini, ila usab nga masabtan or mahibawan. So atong lantawon, unsa man ang napulo kasugo sa Dios. Atong basahon mga igsoon. Una nga sugo,
Ato makita sa Exodus 20. Ang sugo mga Exodus, makita nato sa Exodus 20 nga ang napulo ka sugo, 3 nga to sa 17. Unang sugo, nagaingon din eh, dili ka magbaton og laing mga Diyos sa atubangan ko. Ang ikaduha, nga sugo, alang kanimo, dili ka magbuhat og usa ka larawan nga linilok bisan sa dagway, sa bisan unsang butang nga atua sa itas sa langit kun dinhi sa ilalom sa yuta kun anaa sa tubig ilalom sa yuta. Ikatulo mga igsoon, dili mo paggamiton ang ngalan ni Hiuba nga imong Dios sa pasipala. Kay si Hiuba dili magaisip nga walay sala niya tumit sa iyang ngalan sa pasipala. Og ang ikaupat mga nagaingon din ni, hinumduman mo ang adlaw nga igpapahulay aron sa pagbalaan ini. I just make a note mga igsoon, niining upat kas niining napulo kasugo bantayan nato kinirang ikaupat kasugo mo'y nagsugod og hinumduman. Okay, kung atong huna-hunaon pag nagsugod og hinumduman, meaning nahibawa na kaniadto nasabta na kaniadto pero gikinhanglan ng hinumduman. Okay, so mao kini ang nakasulat sa usa ka papan nga bato diri sa usa, no? Kay naaman duha ka papan nga bato ang gisulatan ini. Og ang ikaduha, mauna mga igsoon, giingon nato nga duha ka parte ang napulo ka sugo gis ang usa, love to God, mao ni siya. Ang upat mga igsoon, mao na ginanlan love, man's love to his God, mga igsoon. All right? So atong basahon usab ang diri sa pikas nga papan ug unsay nakasulat na mga igsoon, na ingon nga giingon man nga mao kini atong ang gugma sa tao ngadto sa iyang isig ka tao. Nagaingon din ini. So, ikalima nga sugo, nagingon, tahuron mo ang imong amhan o ang imong inahan aron magataas ang imong mga adlaw sa yuta nga gihatag kanimo ni Jehova nga imong Dios. Mga igsoon, note sa napulo ka sugo mga igsoon, mauni ang sugo nga naay unsa man na isaad nga taas nga panahon or adlaw or kinabuhi ang tao. Okay? Alright, padayon ta. Ang ikaunom nga sugo, nag-ingon din eh, dili ka magpatay. O ang ikapito, dili ka magpanapaw. O ang ikawalo, nag-ingon, dili ka magpangawat. O ang ikasiyam, dili ka magasaksig bakak batok sa imong isig kataw. O ang ikanapulo, mga igsoon, nag-ingon din eh, dili ka maibog sa balay sa imong isig kataw. Dili ka maibog sa asawa sa imo isig kataw, ni ang iyang sulugoon nga lalaki, ni ang iyang sulugoon nga babae, ni sa iyang baka, ni sa iyang asno, ni sa unsang butang nga iyas sa imong isig kataw. Grabe ka detalye ang Ginoo mga igsoon. Ingon ana siya aron atong masabtan, no? So ato nang giingon duha ka parte, mao kini nga parte sa usa aside nga mao ang sugo o relasyon sa tao ngadto sa iyang isig kataw. This is the other part, love to man. So atong higugmaon ang atong isig kataw. So mao ka na mga igsoon, gibahin sa duha ang napulo ka sugo. Una, unsa? Una, gugma sa tao ngadto sa iyang Diyos, okay? Aug ang ikaduha nga parte maigsoon, gugma sa tao ngadto sa iyang isig ka tao. Nindot kayo ang gisugo sa atong Ginoo mga igsoon. Kung atong lang taon nagpibuo kini, nag-usa kini og naglangkob kini sa pulong gugma. Gugma sa Diyos, gugma sa atong isig ka tao. Ingon ana mga igsoon.
Si Paul nagsulti usab may tungod sa sugo o kasuguan sa Dios. Nag-ingon siya, holy, righteous, and good. Unsa ang kasuguan sa Dios? Balaan. Og mataro. Og ma. Romans 7:12. Nag-ingon pa, God, but good as it is, cannot save us from sin. Unsa di ay mga igsoon? Unsa man di ay? Ang sugo ba? Dili ba di ay makaluwas sa ato? Mauday na hindi. Mo nag-ingon ni Paul. Atong basahon pa. Si Paul nagklaro pagsulti sa Romans 3 verse 20. Kaya sa tubangan sa Diyos, wala tao nga pagmatarungon lagi sa pagtuman sa kasuguan. Mga igsoon, dili di ang kasuguan. Mokoy, unsa, mga magpamatarong sa tao. Dili sa pagtuman ni ini. Unsa man di, atong basahon pa. Galatians 2 verse 16, nag-ingon, kay pinaagi sa pagbuhat, sa pagbantay sa kasuguan, walay bisan kinsa nga pagamatarangon. Mga igsoon, ang Biblia nagasulti nga ang kasuguan day, dili kini mo ay makaluwas sa tao. Pero mga igsoon, daghan sa mga katawhan nagtuo nga ang ilang pagbuhat, pagsunod sa sugo sa Dios, mao kini ang makaluwas kanila. Mura ba og mao kini ang magdalag ticket, maghatag kanila ticket paingon sa langit. Oh mga igsoon, ang Biblia nagasigurado pagsulti, clear nga gisulti sa Biblia ni Paul. Okay? So ato lang na naibawan mo uday kini usa nga hinungdan ngano kay unang mga katawhan, mga Hudyo, ngano unsa nalayo sila ilang pagtuo nga sa pagtuman sa kasuguan sa Dios, mao kini makahatag kanila kaluwasan o tiket paingon sa langit. Mga igsoon, daghan pang mga teksto nga atong basahon karon. So, kung ingon ani man, what then is the function of the law of God? Kung ang law of God, giingon ni Paul, nga dili makaluwas sa tao, unsa man di ay. Okay? So, atong tubagon kana, pinaagi sa James, ito, mutan-aw ta sa salamin, aron makita nato ang unsa man, ang buling sa atong mga or hugaw sa atong mga lawas. Parihan ining nasa picture karon. Nakita nato ang tao daghag buling sa iyang lawas. Nakita niya sa salamin. Og unsa karon? Kung ingon man si Santiago nga dili kini mura lang kitang nagtan-aw ang law atong gitan-aw murag salamin. Mo'y nagibalo ka nato ug asa ang buling. Okay? Sumuo ka na. Kini ang salamin mga igsoon, makita nato. Ang salamin ba, pagtanaw nimo sa imong naong sa salamin, nakita nimo ang daghan na idaghang buling. Na ay unsa lapok, unsa pa ng buling na asnaong. Unsa ba'y buhato nato kung nakita ay daghang buling atong naong? Ato bang inudnod ang atong naong sa meron? Salamin, inudnod dili. Dili mga igsoon, kay mo buak lang salamin, wala malimpyo yung naong. Unsa atong gikinhanglan mga igsoon? Kung naibuling sa atong naong, dili ang salamin mo yung malimpyo niya na. Kundi unsa man, magkuhag tubig, labakara, sabon, o kadto. Tubig, labakara, sabon, mo yung malimpyo sa buling sa atong naong. Mausab ka na ang kasuguan sa Dios, the law of God. Don't clean our sin problem. Okay? Kinsa man, siya magatudlo ka na to. Kung asa ta mo ato, kinsa'y makalimpyo na to. Okay, asa kita mo ato mga ibson. Atong padayo nun. Galatians 3:24, nag-ingon, busa ang kasuguan, mahimong atong magtatak sa pag-agak ng tukang Kristo. Aron sa pagamamatarungon, pinasikad sa pagtuo, mga igsoon.
dili day ang kasuguan mulimpyo sa atong problema sa sala, kundi unsa man muhatag mugiya kini nato ngadto sa makalimpyo kanato nga waylain kundi si Kristo pinaagi sa atong pagtuo. Amen mga igsoon. Kana mo mao kana ang eksaktong pamaagi. Ang sala atong makita, pinaagi atong mga sala atong makita, pinaagi sa unsa? Kasuguan sa Dios, hai kita nakalapas. Sungadto di ay kita matud pa sa Galatians 3:24, ngadto kita muduol kay Kristo, kay siya lang ang makalimpyo kanato. Mo na giingon na Jesus says, I am the way, the truth and the life. No one goes to the Father except through me, through Jesus Christ, mga igsoon. Kana ang dakong kamatuoran. Unsa pa giingon din eh? Mao kini ang giingon sa John 3:16, mga igsoon. Kita sigurong tanan. I hope atok wala ni ninyo masaulo, mga igsoon. Memorize. Iwan ninyo markahin sa inyong mga Bible. Markahin ninyo. Nga naman, John 3:16, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that's Jesus Christ, that whosoever believe in Him should not perish but have eternal life. Mauna ang gugma sa Ginoo mga igsoon, nga ang Amahan, gihatang niya ang iyang bugtong anak, aron mamatay din ni sa kalibutan, pinatungod sa atong og sikun sa nga muktuo kaniya unsa why kamatayan will not perish but have eternal life. Mao na ka ang kinabuhi nga wala nay kasabto ihatag mao kanang atong handu mga igsoon. Og unsa pa nga lying prinsipyo mga igsoon, lying prinsipyo, omnipotence, labaw makagagahom. Kay dili man ta makaluwas sa atong kaglingon pinaagi sa pagsunod, pagtuman sa mga kasuguan sa Dios. That's why Jesus died for us in order to save us, mga igsoon. Maong mianhi siya mga igsoon aron pakamatyan ang iyang pasanon atong silot nga kita unta mga kasasala ang mudawat niini. Nagaigon sa Romans mga igsoon, all have sinned and fall short of God's glory. Romans 3:23. Og sa Romans 6:23 nagaingon sa, but the wages of sin is death. But on someone well, but the gift of God, wala muhunong dito, but the gift of God is eternal life through Jesus our Lord. Mauday ka na mga igsoon. Only Jesus can save us. Mauna, higayon siya ka nato din sa kalibutan. Kita maluwas. So, on the cross, Crawford bled and died that you, every human being who has will live this will live with Him eternally in His home in heaven. Mao ka na mga igsoon. So, mao ni ang grasya, mga grace. That is grace. Mao ka na ang grasya nga atong Ginoo. And it is omnipotent, puno sa gahom, for it is capable of saving everyone any place, any time, mga igsoon. Second principle of spiritual love, mga igsoon, is a omnipotence, omnipotence. Iyang gipadala sa bugtong ni anak aron unsawan muani ihatag iyang kinabuhi aron kita maluwas. What that is the meaning of the gospel mga igsoon, maayong balita. Romans 3:24 nagingon
sila. Sila pagamatarungon pinaagi sa iyang grasya. Ingon nga gasa pinasikad sa pagka tinubos tungod kang Kristo Jesus, mga Egzon. Ingon ana ang minsay sa kaluwasan. Pamaagi sa kaluwasan, mga Egzon. Dili nga ang pagtuman sa kasugoan mao kini ang makaluwas sa tao. No, dili, mga Egzon. Kay gihatag ni grasya, meaning gihatag nga walay bayad, mga Egzon. Akong ilustrasyon ni mga Egzon. Akong ihatag nga ilustrasyon ni mga Egzon. Usaka, kung ikaw ang tao sa kabalay, usaka panimalay, niya ikaw bisita, gitagaan ikaw og gitagaan ikaw og merinda. Pareha ini karon, ato na lang ni example. Karong taod-taod, tagaan ta diri sa atong mga kaigsuunan nga nag-andam na ay pamirinda, no? Karon mga Egzon, ang pangutana, gihatag kini walay bayad. Nagbayad ba mo? Wala. Wala, di ba? Okay. Kada merinda diri. Okay. Kung ihatag na ay drinks, na ay tinapay, unsa, karon mga Egzon, kung wala na nato, wala na ninyo dewata, ay, nanalang na. Inyo bang natagamtaman kang maani ang merinda nga gihatag? Libre. Dili, mga Egzon. Right? Kay nga naman, wala ninyo dewata. Ingon ana usab ang grasya nga gihatag sa tunggit, hatag giimbitahan kita. Excuse me. Nga atong dawaton kini nga maong imbitasyon. Maong gitanyag sa matag usa ka nato, no? Nga walay bayad. Mao da ang gugma sa Dios, mao kaluwasan gitanyag sa Ginoo, the gift of God. Si St. Paul, mga Egzon, nagpadayag usab Ephesians 2:8, paminawon nato. Kay tungod sa grasya kamon mga nangaluwas pinaagi sa pagtuo o kini dili inyo galingon kahimuan, dili ni ato mga Egzon. Kay wala natoy makaluwas sa atong kagalingon. Kay nga naman kitang tanan unsa man, puro tang tanan unsa makasasala. Kung ako ay mangutana bisan dinhi o bisan sa ato na paminaw sa atong inan karon, kung naawi mo ingon ako walay sala, mga Egzon, ang Bible nagingon bakakon nga tao. Kaya nga naman, dili mamakak ang Diyos. Ang tanan makasasala, mao nagkinanglantag unsa manluluwas nga mao si Kristo, mga Egzon. Kaya mao nag-iingon sa Ephesians 2:8, nga dili unsa ang atong kalawasan pinaagi sa pagtuo, pinaagi sa pagdawat nato kay Jesus Kristo nga mao'y atong tagapagligtas or manluluwas. Alright. Unsa pa? Sa principle number 3, mga Egzon, ang consequence niya ni Kuno. But we must always remember that may tungod sa istorya ni Tim og ni Tilda, mga Egzon, they are different. They are different from each other but inseparable. Dili sila magkakausaman sila tungod sa ilang pagtuo sa matag-usa, tungod sa gugma sa ilang matag-usa, o sa unsa ilang loyalty sa matag-usa. Okay? So they are inseparable. Dili sila magkabulag. They are sweet forever. Grace never stand alone. Ang grasya, mga Egzon, nga gihatag sa Ginoo, usab mao kana. Dili sila magkabulag sa unsa sa kasuguan. Law and grace, they meet each other. They are inseparable. Dili sila magkabulag, mga Egzon. Okay? Unsa giingon nini? Grace never stand alone. James 2:24. She always has law beside her. Naa, kad today si law, mga Egzon, og si grace, magkausa, dili gito magkabuwag, dili gito magkalayo. Kununay gina sila nga kauban. When someone is by grace of Jesus, they must obey the law of Jesus. The consequence, the third principle of this spiritual love relationship, mga Egzon, state that whenever there is grace, there is law.
kung naa ko nay grasya sa Dios, naa usay law. Mo na tong gagabi mga igsoon nga dili gyud magkal bulag na sila. Buwan na agi na kanunay magkuyog na sila kanunay. So principle number 4, agreement. Si Paul nag-iinagsulti ka na to. After declaring that man is justified by faith apart from observing the law sa Romans 3:28, dili makaluwas ang tao, dili makaluwas ang law, kundi unsa man ni grasya kini, grasya gikan sa Dios. But he went on to ask in verse 32, we do then, kung maomani, kung dili na di makaluwas di ay kanato ang pagsunod sa kasuguan, ingon na, do we then nullify the law by faith? Not at all, ingon siya. Rather, we uphold the law. Dili di ay nga, giluwas naman ta sa Ginoo, wala nay bali ang law, dili na to sundon, mga ison, no. Ingon si Paul, mga ison, no. Gani kung atong basahon, mga ison, kung inyong basahon sa Matthew, atong basahon, wala na sa atong slide, nag-ingon din eh, mga ison, Jesus said this promise, ayaw ka mo paghunauna nga mianhi ako aron sa pagbungkag sa kasuguan o sa mga propeta. Ako mianhi dili sa pagbungkag kundi sa pagtuman ini. Jesus obeyed the law, my son. Nag-ingon pa din eh, 18, kay Matthew 5:18, kay sa pagkatinood, sultihan ko kamo nga samtang magalungtad pa ang langit ug ang yuta, walay pagapasuil failuan sa kasuguan bisan usa na lang kakudlit o usa ka tulpok niini hangtod nga ang tanan matuman. Mga igsoon, naapa bay langit? Naapa di ba? Naapa yuta? Yes, kanang atong gibarugan yuta man na naapa. Ingon ang Dios, ingon si Jesus Kristo, mga igsoon, samtang niapa ni din langit o ang yuta, walay paga sailuan, walay pag-ausbon sa laing bahin diha sa kasuguan niya. Unsa pa gisulti din ni mga igsoon, nag-ingon pa din niya, we need to keep in mind, however, that obedience to the law is not a precedence but rather a consequence of salvation by grace. Nga naman, we obey not to be saved but because we are already saved, mga igsoon. Timan-ani na to, mga igsoon. Ang atong pagsunod sa kasuguan, mga igsoon, matod pa ni Paul, dili aron kita maluwas, kundi unsa man, tungod sa gugma, mga igsoon, because we are already saved. John 14:15, mga igsoon, ay ang gugma sa Dios, ang gugma sa Dios, mga igsoon, himo ato sa pagsunod kaniya, ingon si Jesus Kristo, kung inyo akong gigugma, unsa tumano ninyo akong mga kasuguan. Wala gyud maingon, tumana ninyo ang inyong gustong tumanon, mga igsoon. Keep the whole law, commandments of God, no? Okay. So, ingon ini pa, dili yun ni magkabuwag ang law o ang grace, magson. Absence, nagaingon din eh. According to the principle of consequence, there where there is grace, there is law. Kung naay unsa gracia, nausay unsa mga kasuguan. The reverse is also true. Kung unsa man, kung walay kasuguan, wala usay grasya. Dili nagkinahanglan ang usa, di ba? Kung walay grasya, walay kasuguan. Kung walay kasuguan, walay grasya. Okay.
unsa pa? Romans 2 verse 13, nag-ingon din eh, for it is not those who hear the law who are righteous in God's sight, but it is those who obey the law who will be declared righteous. Mga dili lang ang nakadungog sa kasuguan sa Dios nga mahimong unsa maayo matarong sa mata sa Ginoo. Kung kinsa day, but those who obey the law will be declared righteous. Mga ison, remember, ingon si Paul, ang kasuguan dili mo ay makaluwas nato, mga ison. Pero naluwas kita, grasya pinagi sa pagtuo dito sa atong manunubos nga si Kristo, mga ison. Ana, atong makita, atong mabasa sa Revelation chapter 1 verse 3. Minawan ninyo, mga ison. Blessed is he who read and those who hear of his prophecy and keep those things which are written in it, for the time is near. Mga ison, dili lang di ang nagbasa bulahan, kundi ang bulahan, mga ison, nagabasa sila nga nagapaminaw ug sila usab nga nagunsa nagsunod, nagtuman sa kasuguan. Mao kana, mga ison, mao kana ang kamaturan. Okay, the law and grace are inseparable. Mao ni kanunay. They are sweethearts. They are in love. So dili gyud sila magkabuwag. James 2:26. Three times sa James chapter 2, mga ison, ni anang chapter, the whole chapter, katulo gayud gibalik-balik kini nga pulong. Ang pagtuo kung walay buhat unsa? Ang pagtuo nga walay buhat unsa? Buhi patay. Patay, mga ison. Naa sa verse 17, verse 20, verse 26, gibalik-balik gayud. Ang pagtuo kung walay buhat, patay, mga ison. So nagkakuyog gina sila. No. Dili day nga. Luwas na ta. Dili na ta ang kinanglan sa sugo. Dili, mga ison. Dili. All right. Finally, Jesus says, akong balik, if you love me, keep my commandments. So karon, mga ison, unsa ang inyong handom sa kinabuhi, mga ison? Ang atong Dios nagatanyag kanato, nag-imbita kanato sa matagabing zone. He is inviting us the same also. Ang Dios nag-imbita kanatong tanan. Mga kaigsunan ko din ni. O atong mga kaigsunan na sa kahanginan nga naminaw sa atong programa karon. Ang Dios nag-imbita kanato kung kinsa ang nahigugma kaniya, ato usab sundong niyang mga sugo, mga igsoon, kay nganuman, kay kini maong mga kasugoan, mao kini ang iyang kinaiya. This is the character of God. And mao lang iyang giingon, mga igsoon, if you love me, keep my commandments. Mga igsoon, gusto na maong ato ako ni nga higugmaon usab iyang mga sugo, mga igsoon, kay Jesus and God the Father love us first. Karon, mga igsoon, unsa ang atong handom? Ato ning nahibawan karon ang kamatura. Unsa day kini nga maayong balita sa Ginoo? Maayong iyang mga saad nga gisaad kanato, mga igsoon. Matag gabi, mga igsoon, naimbitasyon nga gihatag kana. Ang Ginoo nagaimbita kanato. Kung ato siyang gihigugma, ato usab nga tumanon ang iyang mga kasuguan, mga igsoon. Kay kini nagpaila kung unsa ikaw, imo bang gidawat si Kristo, mga igsoon? Karon nga kagabiyon, imo ba pong dawaton si Kristo nga mao? Imong bugto mga luwas, ako mo ingon mapataas sa akong mga kamot. Kamo, mga igsoon, inyo ba pong dawaton siya nga mao? Inyong manluwas, salamat kayo ang atong mga kaigsoon na nagpataas karon. Mag-amputa. O Dios nga magagahon sa tanan, ani anasab kami, nagpataas sa among mga kamot, Ginoo, nagpasabot nga kining imamong nabatian karon may tungod sa gugma, kaluwasan, ug imong gitanyag kanamo, imo kaming gipakamatyan, o ini
nagpasabot nga amo usab nga daw kung amo kining dawaton tungod sa imong gugma kanamo amo usab kapasalamatan ug ang among pagpasalamat nagpasabot nga amo usab sundo ng imong mga kalagdaan kay kini maoy naglangkob sa imong kini sa niya ang mga kamot sa among mga igsuonan dawata kang pinasaylo ug ibutang ang among mga pangalan sa pasahon sinabuhi ug dili kini mapapas samtang kami naga ulat sa imong duulay pabalik na kami maandam makapuyo niya ng langit ng pulayanan. Salamat sa imong pagdulog kay kining tanan mo giampo gipas